ang mga tuig sa imong kinabuhi. Ikaw nagapangitan, mangkunta ang kalinaw nga dili mulubad. Ang kalibutan wala laing gidali, laguan o kapagyasan lang, at naghihigayon si Jesus karon nga dumala sa kinabuhi mo. Siya lamang ang nasayod sa gihandom sa kalag mo, sa kasing-kasing mo si Jesus at naghihigayon. Mga butang nga makahiimog sa imong ananaw, lumalabay lamang tutuki siya nga nagtubos kanimo sa krus. Pulong niya itisok sa dughan, maangkon mo kinabuhing ayot lanay, at laging higayon si Jesus karon nga mudumala sa kinabuhi mo. Siya lamang ang nasayod sa gihandom sa kalag mo, sa kasing-kasing mo si Jesus at naghihigayon. Unsa pa'y gihulat o nakapugong siya ang